i-renovate kuno ang legislative building nga naa sakop sa compound sa Kapitolyo mga par. And then ug naa diha nagaabang ang upat ka ahensya sa gobyerno nga mao ang COMELEC, DILG, ang COA ug ang DAR. Naa diha nagaabang mga par. Pero mas maayo hinuon sad nga nagabang sad. So mayong adlaw kanatong tanan o welcome back sa atong channel. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. And then sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe diha mga par. Palihog nag-subscribe para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video reaction. So karon mga par, June 28. So, duha na lang kaadlaw o mapupos na ang termino ni Gwen Garcia sa Kapitolyo o manaog na si Gwen sa Kapitolyo sa June 30 sa utong tutok mga par. And then, mupuli na sa unya si Pam Bari 4 diha sa Kapitolyo. Pero hangtod karon mga par, duha na lang kaadlaw, si Gwen Garcia, ang iyang team, wala pa'y klaro nga transisyon nga to sa team ni Pam Bari 4 mga par. So mo ni problema karon ni Pam Bari 4 kay duha na lang kaadlaw. Wala pa gyud transition team ni Garcia nga makikalayon sa team ni Pam Bari 4 mga par. So wala pa gyud plano si Gwen sa transition niya tali ni Pam Bari 4 diha sa Kapitolyo. Pero nakahimo pa sila og request nga i-renovate kuno ang legislative building nga naa sakop sa compound sa Kapitolyo mga par. And then ug naa diha nagaabang ang upat ka ahensya sa gobyerno nga mao ang COMELEC, DILG, ang COA ug ang DAR. Naa diha nagaabang mga par. Pero mas maayo hinuon sad nga nagabang sad ang nagbayad ni sila diya sa legislative building mga par kay mga kaman na sila, mga dagko na sila mga agencies, dagko sana sila o kanang budget. So mas maayo sad nga kay nasa income ang Kapitolyo mga par para sana sa mga katawhan sa probinsya sa Sugbo. So nagplano sila nga ipa-renovate ang legislative building pero wala man sila plano nga ipa-renovate ang mga hospital sa probinsya sa Sugbo. Kita na to mga parang hospital sa Tuburan nga medyo kanang guba na gyud kayo. Kinahanglan na gyud siya o kanang i-renovate. Unta mao ni tutukan sa atong nagduma sa probinsya sa Sugbo kay para man sad na sa atong katawhan sa probinsya nga nanginahanglan. Kay giadto man ni Pam Bari 4 ang mao nga building. So okay pa man kayo god. Gani nakadaig pa man si Pam Bari 4 kay nindot pa man kayo ang ilang mga opisina diha sa legislative building. O gani wala man gani nagreklamo ang COA, COMELEC, DILG ug ang DAR mga par. So bot pasabotan na nga okay pa siya. Dili pa siya nga i-renovate. So ang mas mayong atutukan unta ang kaning mga hospitals sa probinsya. Kay ako taga probinsya man ko, nagi hospital nga to nga puwerte gyud intawon gubaa o nagkuwang intawon sa mga gamit. Di lang nako i-mention kung unsang hospital mga par, pero kanang hospital puwerte gitang luuya o kinahanglan gyud intawon o kanang renovation. O manghinaot ang mga par sa ng administrasyon ni Pam Bari 4 nga suportahan unta sa mga board members nga bisan dili niya mga kaalyado unta ipadaple ng unta ang pagpamulitika o ipuli ang pagserbisyo sa katawhan sa probinsya kay mao man kana ang ilang tuyo nga magpapili para mo serbisyo sa mga katawhan. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. And then palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.